Ano sahay? Oh, lagi presyo kayo eh. Sa'yo, dinay kayo ang mua. Pero concrete nila eh. Hey, gamay pa ito. Gamay ito lahat. Grabe ka presyo. Ang bag-o nga linya, murag kuan. O, ingon akong anak lagi. Maurang problema magabalik-balik. Kana diha, sumhan ko. Pagkuhan ko ng bag-o dito ma. Kanang kuhan, diha. Adto ko. Ingon, gi-stop daw sir. Gi-stop doon? Tanaw na ko kay kung ano kay low pressure area. Oh. Kita ka-apply. Ah, mao ba? Palibaran na nila. Oo. Ito sa mga ganit, biro na mo caster. 20 ka mo karon. Daghan na kayo. Oh, lagi. Grabe gi kung magpaduol ko dito kay puro 4 man ko. Kani ana unta no kung puro 4 ka dito kadapit no ana unta no? Ang 4. Puro 4 ana unta ba? Dos. Mao gani. Ang mahita mo diri kay dili taga diri na kakunik man. Mao gani. Mao ni. Mao di kasaka gyud lin. Ule. Hinay. Oh. Hinay tanan. Nya wata kabalo, mo ba mo gamit ang kulimke. Mao lagi. Kita kayo, hatok man ta mo gamit ka plan pa lang ni uta. Oy kada. Ano yung tinanay nimo? Juan, wala. Oh, pre, mo to, wala yung nagaling ko no. Balag taas. Diri lagi. Balat taas, pre. Oo. Utlan na nila. Ay Nanipol ka to. gamiton man na. Bahalag 3 sa Ako- taas. Pero nipul. Oh, naa naman niya mga tanan. Balag, Chris. Oh, Isa din na siya dos. dos. Kay gi Balag tres gani mo yang ingon sa Bahalag kanima. 4. Ah, dito lang sa unahan palit kayo. kay gipakuan man gud mi gahapon ni Sir Alibio. Ato na na lang dia pasikan na lang. Wala day mo na nga lista. Naaman. Mo ding wala mi agas-agas sir no. Katuro man yung pag sugod atong walay saray nga tubig dayon poblasyon. Antud karon. Kini mo agas. Ah, hinay gud siya. Kay kayo. Iki din ni siya agas mo Hindi nang. kayo magas na kusog gabi. Agas siguro gabi. Gabi. Ah, wala gihapon. Ay, ambot lang kay Karon karon. kay Naayo naman. magas na ninyo. Basin magas na tingay. Wala may manggamit kaayo. Sa gabi eh. Grabe hinay di ay mo ding dili ko siya. Kasi kung diha na yung tama no, di gina tas. Ay, Inaya walay pressure. ay maudi ay. Maudi ay ni. Kusog no, kusog no. Oo, ko sila. Asa pa dapit nga bukuan mo? Duharo sila ba? Lagi. Pwede lagi hapon dito magkuhan. Yan, mo lagi ingon nila. Una natuwad na pud. wait tagiya. Balik. Mo lagi to nahitabo sa amo, nagtuwad naman gud to. Kita man ang nabali, wine clean. Basin wala na napud gamita. May agas siya. Wala may clean. May pwede na pagason para mo agas ang uban. Lagi okay, nagkuha naman na oh. Mao man gunay makakuan kay ngano dili man gud sa kabira og tubig yun kay Oo. mga buslot. Ang pressure niya ba dili makabwilta. Di siya kaabot. Pila ka naka-cluster diha no? Anang diha sir? 4? 4. Amo na ta karon sir ha. Ay, May galadlad alang buhos diha ba? oh. Dos diri man ang doser. Kani man ang dos. Numero Dos na likuan. Ah, kamo diha diha. ito lagi ko